Junasha. It's me again, Junasha Bisaya, and welcome back dito sa aking channel. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa aming mga videos. So happy Sunday po sa lahat. So since po naka-home quarantine pa po tayo, so bawal po dito po sa barangay po namin is bawal po kami magsimba. So kailangan po talaga natin magsimba po kahit nasa bahay, pwede po tayong magsimba. So ngayon po is alas 9 na, so kailangan na po namin start na po sa pagsimba. So apat lang kami, so kailangan po nandyan pa rin po ang social distancing. So oras na po, so kailangan na namin mag-start in 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yan, patas. Ginoo, salamat Lord, intak na sa kabuntagon. Ginoo, salamat sa imong kaayo Lord. Salamat Lord sa bagong busog Lord, kabaskog na yung panlawas Lord na maghihatag. Thank you Lord sa pagpamukaw ni makanamo Lord. Sunday na sab Lord, walay gid Lord babag Ginoo sa pagsimba Lord. Diha kami mo Ginoo, isa pa Lord gibawal Lord ang panatigong Ginoo sa mga simbahan, pero Lord we can praise you, we can worship you Lord diha sa panimalay Lord. Kung kailangan ang imong pulong Ginoo, duha o tulo Lord na mga katigong lugar na akaw Lord kanamo Lord. Salamat Lord sa imong kaayo Lord. Please guide us Lord, cover us with your precious blood. In Jesus name we pray, amen. Kaya natin ako magpasalamat. Magpasalamat kami mo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Yan kalimutan, aron kami may kalpasan. Ang ayan kang pasinungan. Trials come, none separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are a chosen generation, we are the sons of God. We will serve the Lord.
luwas ug amputa sa pulong sa Ginoo. Among Dios nga gamhanan dalaygon ikaw Lord karong matag naa sa kabuntagon. Among gipasidunggan Ginoo ang imong ngalan, among ginalip up Lord ang imong ngalan tungod kay ikaw ang Dios mao itubagan ni ining among kinabuhi. Salamat Ginoo karong mga takna o Dios nga niya kami Ginoo pamilya sa among panimalay Ginoo nga nagapasidungog ug among gi-worship Lord ang imong ngalan ug tungod kay ikaw ang Dios maoy makahimo sa tanan nga mga butang. Lord, daghan salamat isang Ginoo nga magapaminaw kami Lord sa imong mga pulong, dihugan mo o Dios o ang imong mga pulong kag mga tagnaa, magahatag ka namo og bagong kusog, magahatag ka namo og kalig-on sa pagtuo, kalig-on sa pag-alagad. Lord, daghan salamat Ginoo. Pabaragon mo gayud kami Ginoo, kay sa imong ngalan, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga may among personal nga manuluwas. In the name of Jesus. Amen. Okay, magbasa na ta sa pulong sa Ginoo. Diya sa James chapter 5 verse 6, 5 verse 7 ngadto sa 17. Nag-ingon dire nga kining mga pag-ampo nga dunay ng taas na pasensya, dunay paabot ay nagisgot diri bahin gani sa mag-uuma. Kining mag-uuma daghan mga proseso na ikaw mag-harvest sa diha nga kanang for example nga magtanong ka na ay mga proseso imo anay jaon limpihan, imo usa jaon hambasan, unsa daghan pa gazud na imo pagahimo ni sir panimo itanom sa diha na sa magtanong ka may buhaton magpaabot ka kung kanus ani mo harbison. Pero before na magpaabot ka imo jaon atimanon ani imo tanom, hinluan kun uyuron isprihan daghan imo pagabuhaton aron nga mahamok ang imo pagharbis. Mo sab ini gi-example dinhi nag-ingon dili patient and prayer. Kinahanglan nga taas ug pasensya kining baza mag-ampo ta kining mainampuon do na basay taas na pasensya. Tungod kay kun unsa ani imo giampo sa Ginoo sama ka na nagtanom. Sunod sa diha nga mag-ampo ka sa Ginoo. Sa imo una nga dunay katubagan, dunay imo madawat tungod kay nag-ampo man ka sa imo gipangayo sa Ginoo. Nag-ingon diri taas ta magyud ta og pasensya. Tama sa kanang sa Ginoo sa ato pag-alagad sa Ginoo na nagtuo ta nga ang Ginoo mobalik. Na ngano mobalik ang Ginoo kay kuhaon ni sa mga katawhan, ani sa mga pinili. Pero ang kuhaon sa Ginoo nga mga pinili kanang pure heart nga naa diha nga kanang limpyo ang kasing-kasing, walay buling, walay mansa, walay kunot. Amo sa gani na maghimo kita o kanang sakripisyo diha sa Ginoo o kanunay ta mangayo pasaylo sa Ginoo kay wala kita kay balo kung asa kita dapit na nakasala, wala kita kay balo kung asa kita dapit nasa job. Amo sa na magsusi para sa Joshua na ingon si Joshua na kinahanglan adlaw ug gabi nga mamalandong ta aron ato masayran kung unsa ang maayo o ang dautan nga atong mahibaw-an o kining pagpamalandong mao na usa nga nakigkumunyok duol ka diha sa Ginoo, nakigsulti ka, nakig-close ka sa Ginoo. Mao ni sunod nag-ingon diri be patient. Kinahanglan naa ang pagpailob, naa ang pasensyado, dili kay mulang complete lang kita. Dili lang na Lord kadugay ba nag-ampo man kami kadugay ba ning tubagon. Tungod kay sa diha ba sa kun ato sao na kanang ato na atubangan kanang ato bitaw na sinati nga gami ato mga pagampo ug dugay amo sa taglaw na ako sa lagi proseso na himuon sa Ginoo sama sa mga tanom na mga proseso nga makaharbis ka. Buti mo Panginoon sa lahat ng oras sa bawat araw.
ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Praise God, hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Hallelujah. I worship you, Father God. I exalt your name, O God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Lord, sa iyong kaayukan. Salamat, Lord, sa iyong grasya o kaluoy ka namin. Salamat, Lord, sa kalapusan. Isang pa, Lord, na taknaa. Naliya kami, Lord. Hallelujah, sa among panimalay, Ginoo. Hallelujah, na nag-daig, nag-worship, diha kanimo, Father God. Thank you so much, Lord. Hallelujah. Dalay kong ikaw sa walay katapusan. Amen. Amen. So, yun lang mga shy. Happy Sunday, everyone! God bless you all! Bye-bye!